Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules no pizza 20 na kini sa bulan sa Marso tuig 2024 ug padayon kita manghigala sa atoa nga mga buhatonon niini kamuntuhon. Abi no ato day nga tibayaon og may muto nga atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan ug yaman usab din sa Actin Basay ang atong higala usab si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta naman kanong puding? Ay okay ra ko kayo pada wala na koy problema. Natumar na ba nimo ang imong mga resita? Ay pwedeng tumar pada hapag sa pagana resita giapil pada kong tumar. Pabidya na pagkanong puding mo sa hasta resita yung gapil og tumar. Ay hasta pakiti, gapil na ko ang lata. Pabidya ng puding. Na ikaw Mr. Cheng. Okay na ko kaya Father, wala na problema. Okay. Kumusta naman? Unsa may mong ikasulti sa problema sa West Philippine Sea? Hindi na dyan mga naghihimo sa akong mga igsoon, mga Chinese, no? Nga nangirog sila og dagat. Dili man tubig na yan, dili may yuta na yan ang giirog ko naman. Dagat, nangirog sila og dagat. Bino, naanap po din bago no, mangilog og dagat. Bitaw pa din, okay, dagat na mo dagat, may ilahang lalisan din na, di sa ito pa mangingilog og dagat. Sa bagay. Naalala ko, may nguto na kanatong tanan mga higala. Kumusta na nga ito ang mga ato na nga tibayaon ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez. Sabi no, ari kita mga higala sa itong CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Bagong obispo sa Alaminos, napaangay na sa iyang pwesto. Siya mao si Bishop-elect Napoleon Sipalay. Siya ang ikalimang pari nga Dominikano nga natudlo ni Pope Francis na natudlo isip obispo. Balita mga higala gikan sa Vatican, pagpasaylo mao ang timailhan sa kahimayaan sa Dios. Mao kini ang nahimong mensahe usab ni Pope Francis atol sa Angelos didto sa Vatican. Bueno, padayon ta mga higala, mao kadtong CBCP News, ari kita sa Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon, March 20, mao si Saint Martin of Prague, Prague. Yan o, San Martin sa Praga. Usa kini siya ka obispo, usa ka ebanghelista, usa kini siya ka maayong katikisem kay hasta ang mga hari na konberti niya sa Kristohanong pagtuludan. Ug nahimo siyang bantugan tungod sa daghang kaayong mga kinaadman nga iyang naangkon. Nakatukod kini siya og daghan kaayong mga monasteryo, mga simbahan ug magsusulat usab sa daghang doktrina ug lagda sa simbahan gihapon. Mao kadto higala nga tuang santo karon si San Martin sa Praga or Saint Martin of Prague. Ari kita sa atong joke ginagmay higala. Okay, nag-istorya sa unsa ka classroom o kini ang nahitabo. Class, our lesson for today is about bacteria. Okay, Buknoy. Drawing ako no dong ang kuan bacteria. You draw bacteria. Oh, sige, ma'am. Diyan na, ma'am, oh. Uy, wala man lagi ni drawing na imo papel ra man eh. Eh, si ma'am pod, oy. Di ba ikaw may niingon na mo nga ang bakterya makita raw gamitan ng microscope? O sige ma'am, gamitin microscope ng akong drawing, di ba makakita ng bakterya din ha? Lahat ko ng butaan na niya, angay na ito ng ihagbong ni. Joke ba yun? Joke na daw ito ma'am, o may lain. Ay lang kong ihagbong ma'am. Ihagbong giti ka dong sagdanan. Okay, no, padayon. Padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Nahalari kita mga higala sa atoang catechism. Ang atong topic karon is about infallibility of the Pope.
no, pagkadili masayop sa Santo Papa. Abi no, according to the doctrine of the Church, when a Pope proclaims a dogma in unity with the individual bishop from around the world, they being united among themselves and under the elected Roman Catholic Pope, and they all agree on a single matters of faith and moral that must be taught and held by all members of the Church, then such dogma is called infallible. Kanada, no? But the Pope's personal opinion that does not meet the above mentioned condition is not infallible. No, there are only personal opinion of the Pope and not infallible. Yan, no? Sa ito pa, doon na dahil mga personal opinion sa Pope nga ikuan lagi yun kanang personal opinion, dili na siya infallible. No, kana bitaw iharag yung iharang opinion ba. Pero kung doon na siya ay dogma na itudlo in unity with the Council of Bishops, no, Synod of Bishops, o niya napamatudan gyud nga angay kining itudlo sa tanang member sa simbahan, din kanang maong dogma is infallible. Mao day kanang infallibility of the Pope. Ayan, no. Pero basihan nato niya na mahigala sa ato ang Biblia sa Mateo 16 kapitulo 19 mao kini ang atong mabasa. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa king harian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So ingon din na mahigala, no. Nga dili di ay nato maingon nga ang tanan gyud nga isulti sa obispo sa atong talahurong Santo Papa is infallible. Duna gyoy mga iyahan lang personal nga opinion unya, dili na siya kini nga gitawag natong infallible. Pero ari kita sa lain nga pangutana, no. Ari kita sa supporting, no. Laing pangutana mahigala related gihapon ni sa kabahin sa kining sa Santo Papa, no. If Jesus was a Jew, why are we Catholics? Kung si Jesus usa ka Hudiyo, ganun kita nahisakop man sa iyahang grupo. Ayan, no, una siya. If Jesus was a Jew, then I are a member of the Catholic of Christianity, no. Kadili man ta Hudiyo, nganong nahimo man tang sumusunod ni Kristo, ano. Abi no, matud pa dunay duha ka way of understanding being a Jew, no. Can be understood in two ways, no. Being a Jew can be understood in two ways: ethnically Jew, natural born, and by religious belief. You know, kita nahimo kitang usa ka sumusunod ni Kristo bisan dili kita Hudiyo tungod sa atong pagtuo. Mana, no? Kaya di na mahimo nga ang usa ka Katoliko Hudiyo, ang usa ka Kristiyanos Hudiyo ra gyud. Dili hasta kita tungod kay misagop man kita sa gitudlo ni Kristo. So in our Catholic Church, we consider Jesus as the head of the church. Matud pa sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, siya ang ulo sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay ug siya ang naguna sa tanan. Sa ato pa, kitang tanan, bisan tuod og dili kita Hudiyo, because we followed his teachings, nahimo kita nga Kristiyano, sumusunod ni Kristo. No, so sa Mateo kapitulo 5 versikulo 17-18, ayaw ninyo huna-huna nga mianhi ako ron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini kung dili ang paghatag niini sa hustong kahulugan. No, sa to pa pagtuman, no, sa ato pa nga naa man sila gisulti nga matud pa kining pangadto kamo sa tibuok kalibutan, no, giingnan niya ang iyahang mga sakop, no. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinud-an ug tudloi sila ug bunyagi sila
sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila. No? Sa ato pa kitang mga Pilipino bisan tuod kung dili kita Hudiyo, nahimo kitang Kristiyanos tungod kay mituo man kita sa gitudlo sa mga apostoles. Lahi na itong hinumduman nga ang mga apostoles nahaabot na bisan asa. Nga usa sa mga apostoles nahiabot dito sa Espanya ug mao nakatudlo sa mga Katsila ug ang mga Katsila usab nga mianhi diri sa Pilipinas kauban ni Madsilan mao nanudlo usab nato kabahin sa pagtulunan ni Kristo. Unya nahimo kita nga usa ka Kristiyanos nga nasod dinhi sa Asia. Kay kalagmitan sa Asia Muslim baya. Namuna nga gawa sa East Timor, no, kay ang East Timor Katoliko man sana. Kristiyanos man tana. Kita og ang una gyung nahimo nga Kristiyano nga nasod sa Asia, kita gyud tungod sa mga Katsila nga nanganhi dinhi. Nga mga Katsila nahimo usab nga mga Kristiyano tungod sa mga Hudiyo nga mga sakop ni Kristo nga naabot dito sa ilahang lugar. Okay? Okay, padayon ta mahigala sa ato ang pamalandong. Okay. Ari kita sa lain nga related gihapon nga kining related nga topic, kabahin sa infallibility of the Pope, kabahin usab sa kinibitang pagpatukod sa simbahan. Ang kining sakramento sa orden sa pagkapari, no? Kining sakramento sa orden sa pagkapari is the sacrament through which the mission entrusted to his apostles continues to be exercised in the church until the end of time. This is the sacrament of apostolic ministry. It includes this episcopate. It includes 3 degrees: episcopate, presbyterate, and diaconate. No, sa ato pa kining kabahin sa infallibility of the Pope, kining kabahin sa simbahan, no, nahimo kini nga naingon ani tungod sa mga sakramento nga ipangtukod ni Kristo. Ang mikaylap ang tibuok simbahan sa tibuok kalibutan tungod sa mga sakramento. Usa na niini mao kining sakramento sa orden sa pagkapari. No, kay sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 sa 20, matud pa diri, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi nagauban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. No, sa ato pa kining mga pagtulunan ni Kristo matud palagi napasapasag yun tungod usab sa mga gitawag nato 3 degrees of apostolic ministry, no? 3 degrees of apostolic ministry. Mao kinang episcopate, presbyterate ug ang diaconate. No? Unya ang maong katungod sa mga apostoles nga nadawat nila ila kining gipasa ngadto sa mga obispo, no? Sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17, unya si Pedro ug si Juan mipandong sa ilang mga kamot kanako ug nakadawat ako sa Espiritu Santo. Sa buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 5 hanggang sa 6, ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, si Felipe, si Procorio, si Nicanor nga taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuhuan Hudiyo. Unya gidala ni sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. No, so nga ang mga apostoles nangordina pod sila og mga kaobispuhan. Unya mga kaobispuhan pod nang pandong pod sila kamot kanama mga kaparian ug napasa usab ang katungod niining apostolic ministry nga mao ang kining episcopate, presbyterate ug ang diaconate. Okay. Bino, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Double A. Mana milit no usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Good noon, Pilipinas!